na-vape amo ang barkada. Sa niya uso bitaw kay nakatong vape bitaw nga sigopon Then, paasuhan din kisan ang katong iyang barkada. Ito ni viral man na sa una gud na kan. Pilingan. Dayon. Pero ina kay lalaboy mo biya to tinuod. Lalab. Oh, then yan to. Yan mo to nag-try siya din yung giana din. Yan pong gikisan. Alam mo. I feel Uy, pataka-taka na pala. to natingala ko. Lainan jud kay niya. Ay mo to. Dong kay nalainan man ko buang. Ning hulang po kog vape. Ning balos ko. Ala! Yes, so magandang adlaw mga buwang-buwang and welcome to Buwang-Buwang Talk Show! Ay, ginoo ko mga buwang-buwang. Wag muna kayong mag-away. So sa adlaw na ito mga buwang-buwang, meron talaga tayong mga na-overdose na mga bisita. Yes, Roslyn and Elva! Smell ko. Yay! Ana yun ba? Ay, tabunin mo kan ba? Pakita ni mo kagwapan. Teka lang, nag-aaway na sila, hindi pa kami nagsusugod. Ano ko? Yes, so ready na kayong dalawa? Dili man unta. Pero ready na lang. Ready na Yeah, so- lang. Ano sa man siya? Uy, Kasi mong paluas ako na sa Elva, B. walupon ti karon. Dili lagi po. Ay lagi diri. Ay diri na pud ilbi sakit na kayo dira. Unya na mo pag-away ba sa mukha? Ay napit niya. Alright, yes. So first, no, syempre, bago tayo magsusugod, kukumustahin muna kayong dalawa, no? So, Roslyn, you first, kumusta ka? Okay ra. Walay laing choice. Ma-okay ra man gyud. Okay ra gyud. Then ina makakita po ko ni Ilba din ha na ko dili okay. Oh, manguhit pag gyud uy grabe jud maka. Siya ang makapalagot ni mo. Oh, always and forever. Ah, wow. Oh, the more you hate, the more you love. Yes, mo nang ganahan ka dapat nako lab dili kay mag-inana ka. Kaya po. Ay, unya lang na sa istorya mo. Mo gani kay dito ka istorya. Elva, kumusta? Okay raw niya. Karon di. Ulawon jud kay ni siya. Karon Yan dili mo ka kamot ba okay. ana? Ano dili ka okay? Kuyog gani. So siya po yung makapasapot ni mo. Kuan lagi minduha. Pareha ra gid ming duha. Saputon mo sa matag usa. Pero magpangita mo sa matag usa. Yes. Ay, Uy, ginoo. laina. Yes, pud. Yes, wag ko. Hala, laina ka ayo oy. Yes, pud ba? Ano ba, ipakita na to kay ikuan biya ni i-post biya ni. Pakita nga la sweet man pud ni sila sa pagpanggap. Oh, diba? Ipakita niyo naman dito na sweet kayo. Hey, Eh, holding hands then. holding, oh my God! Gibuyan man. Kayo mga hayop. Gibuyan man dayon. lang. Laboy ad dayon. Alright, so first, sino si Roslyn? Sino ako? Yes. It's me, not you. Bitaw, kuan si Roslyn kay kuan masinabtanon kaayo. When it comes to Disagree siya, uy. sa relation. Ay pag inana ba mi kay ang tinuod man gyud ang itong Oh, istorya. yes. Pawang katotohanan lang. Si Roslyn kay kuan buutan, of course, then mapagmahal sa pamilya ug sa uyab. Mo nang daghan sila kay mapagmahal baya ko. Ay kaso ko lahi panghapak ha. Dayon basta buutan kay ko dili ko pareha sa uban nga dili buutan, physical kaayo, violence kaayo sa iyahang uyab. So nakay gipadungdugan. Wala oy nabuhi. Wala oy pero managang tadaan diri ba kay masinyag mawalupan na pud ta. Si Roslyn, buutan, mapagmahal. Yes. Yes. How about si Elva? Si Elva kay buutan sad. Kuan si Elva kay kanang masinabtan ng taas og pasensya sa mga saputon dirang dapita. Dayon sensitive kaayo si sensitive, Elva. oh. Dayon. Dili ka si Losa. Ay si Losa. O kana, magani tugan ka. Punta ka. Si Losa, si Elva? Si Elva. Yes. Like for example, hala katong gisungog-sungog tang duha kita na lang daw. Wala ra po toy, grabe naman sa kanina nga si Losan. Dili wala kanang magdepende ako sa kanang action sa ako ang kanang Sa imong kapwa nakita? kababae bitaw. Kung na ako'y makita nga lahi something nga kuan. Di na ka magselos. Unsa pug ka magselos? Di ko kanang vocal ni Roslyn kuan lang Manabi ko na ka? Dili po Oh. Dili siya vocal pero makita nam na kay Sumbagay dahil. ay diri. Wala yung vocal lang. Muhilom lang ko pero makabalo na siya og nagsilos na ko or wala. Yes. Nababalaan mo na kaagad na nagsisilos kasi naiiba na talaga yung timpla niya. So buang bisan pag mungisina, pag mata na nako, makita na ko, pretan, atong dito mi sa kuan, ako vulgar. Ayo po.
Agay, Agad. muka Uy, walang kayo. kaupat na kanahapakan. Mugani, i-count na lang na Oh, kay. upat na. Ayo pagkuan bala. Largo na lang tagpa-blatter ron. Oh, dinha na yun ta. Kuan pareha tong tingklase pa. Nay girl nga frag iya yung kasilusan ba? Kaya ana ra ba ni siya buang. Ayo kay palabig share ha, dili ka mag-overshare pero i-share ako. Wala kay mabuhat. Dili ba nako hinganlan na overdose man ka. Kanang palitan na ibabayi nga murag something na amiga ra nako to din. Magkuan, mag-istorya mi tapos matingalan lang ko si Bami, lahi naman ang expression sa iyang naong, lahi na pud iyang mata. Ala, nasusuko na siya. Mara siya. Mara ko, noon sana pug ka? Ano siya, wala man. Ay, kukuan ko ana. Masilos ka ato. Then kabalon na siya. Nakabalon lagi kang masilos ka. Huy, nafe-feel man talaga natin na yung ano natin, partner natin ay parang naiiba na talaga yung timpla ba. Bakit, El, mas maganda sa'yo ang babae? Or, Hoy, ikaw yung pinakabata sa tanan na overdose ka. Wala, ikaw Why yung ginagawa inaana, pa sa Wala tanan. ko nagingon nga kuan ko. Naalang jud ko yung makitaan sa kanang action ba daw ang Nako. girl mo. ang girl or sa iyaha? Sa girl unya. Pero wala siya response nga something kuan sad. Ay, loya. Nagpapainit sa'yo. Wala siyang mga galawan din na Wala. Kanang sa ako lang yun is kanang imbis sa girl na ko siya mapagawa sa iyaha bitaw na Oo, okay. Wala makikatungod pag sa bayi. Mahadlok biya sad ka. Muna mag-away mi usahay. Ya bisag wala kay hapak na po. Bisag wala ko'y gibuhat. Kina bitaw inana makasakal mo gunang inana bisag wala kay gibuhat ba Layawers niya. na. Pero ato muna Nag-open na to. forum na sila. Kan wala na. O ato muna ra noon to Oo, pero wala. sa una jud makasakal jud kaayo like Uy, di lang ta kayo palabi kay basig. Dili lang mo magbulag hino. ina gawas ani divorce naman dayon. Dili mo gyud na yung pinaka-issue gyud mo sa una sa mo tatong tingklase pa kay every time nga na Yun talaga yung kasisilosan niya. Pero ngayon, dili wala ra pud tumao daghan. Uy, wala na. Ay dili. Dili na mag-overshare. Alright, so let's proceed. Okay, murag first question pa gali, nagpatay na mo. Alright, so family background. No? Overdose na po ni pamilya na po. Ano ka sa, di ba, saan ka nga nakapuyo? Sa Sikpaw, Ikaw? Pugwan. Puguan. silingan. Oh. Ano kayo sa Sikpaw? Napakayahay ng kinabuhi niyo? Yahay yung, sa mata. Yung ginikanan niyo? Ay, dili. Okay, grabe nang auras naman ka bami. Dili mi hayahay oy akong Bitaw. iyak na siya. Iyak si mong mata bami ay kung sigong kuan. Dili sa una, dili gid hayahay kay ma-feel jud nako nga lahi ra jud akong kinabuhi sa una and karon. Di ba? May kausaban na talaga. Ginoo ko. Magana din. Sa una, bata pa ko, akong mama ug papa kay dili pa sila separate. Karon na separation na sila. Separation na. Namagod ni mga crossing ba. So pag ana na crossing Nagbulag. nag-cross ng landas. Tapos, Dayon, elementary pa ko, naami tindahan ato, pero dili jud kay ingon hayahay. Nako. Dayon pagka grade 6 na ko ato, kay ning balhin mi og manggahan dito lisod na kaayo kay di ba among balay napakagamay laman ng tao dyan sa manggahan? daghan So, ano ma'am. ang source of income niyo doon? Kuan si Papa kay magkuan na siya kanang mangi-spray og mangga then nagka-harvest ibaligya lisod pag ipakawat na lang pod. Overdose pud ta ana. Then akong mama sa una kay magkuan siya tindira siya dira sa Ilahanggo. Dayon pagka high school na nako Ilang kay bunggo? Go. Dayon pagka high school nako si mama kay nagbantay na og kanang bata ba. Nagyaya siya dito sa San Jose. Tapos mootto kanang kapuyan man kay siya kay magtrabaho siya dito sige man siya pabutsiron sa kung Father of the Agoy, Philippines. Ginoo ko, Father of the Philippines. Dayon karon na imato niya kay maningil nya dili beto sugarol ako mama. Nya mootto ka-decide siya nga moadto na siya Manila. Lumarga yung mama mo. Oh, lumarga ni fly away siya dito din. Pagkahuman kay dito na siya din. Akong papa po dito ra sa balay. Inagkabuntag akong papa manuroy og pan. Kugihan kay akong papa. Grabe ka kugihan. Kugihan, pero palahubog Sugarol. siya. Dili palahubog, sugarol. Oh. Kayo yung income niya na Kung tinuog makakita si papa ani ba? makukulat. Hoy, pa tinuod ni akong giingon. Overdose ka ay pagkukwadra. O diba? Imbis na yung income niya na para pangkaon ninyo, nasusugal niya. Hindi man niya malilikayan kasi bisyo man talaga nila yan. Oh, inana. So naapektuhan talaga yung panginabuhi niyo, yung kinabuhi niyo doon. Kaayo. So yung mama mo nagpapadala palagi. Oh, pero Tapos may- naaamong din sa sugal. Oh, inana ka nang litan magpadalas mama like manas papa nga. Para butsiri ko ganang ko andra be kay para ilawg sa baboy. Na kanami baboy yan sa una. Magpadala si mama. Tapos nagka pila na pud ka si mana.
mangay na po dinana nya na pa biya mi gastuanan then mo to kanang makaingon jud kog sugaral jud akong papa kay mabuntagan man na sa mga tungitan sa mga kuan unya napag yun na siya sideline sideline pa kanang naay mga burol ba Tagalog na rin ako sa iyo Oh, pero nimbaw ko nimo kay unti mo microphone di kasabahan nimo. Mawalupan ko niro di ka nimo yung Dayon. then mo to kanang daghag utang left and right ang utang mo nay ako ang gikakuanan niya kanang murag pirmi kanang kuan ba lisod jud Kanang pirmi mo gatungas. inana diba? lisod jud pati akong mama lisod siya magilak-hilak na lang guna siya na kapoy na daw kuno kay So siya naluluoy ka masyado sa mama mo. kaayo Tapos until now, yung mama mo nandun pa rin or nandito na? naagya pud didto kaya na mo ko nga muundang mo siya okay ra magmuundang ka ma may problema nya siya kay napabiya mi manghod isa dayon nag-eskwela pa pod nya ana siya nga di siya muundang ug dili pa daw to mahuman tong ako ang manghod Yung palagi mong ina-appeal sa vlog mo. katong overdose pod kanang pagkakuan dili siya muundang kay ang social media dili bigyud kay nana permanent ang dili kita ka ng until renta, di ba? pero gusto ni jud ko muundang siya og trabaho nya dili pa gyud siya pod Di talaga siya uuli. di maputo mo uli dire didto ra mo to sa Manila kay nag-separate na biya sila ni So may bana na siya doon na iba. Napod siya lalabs didto. So pinapadalahan niya dito, ikaw na, hindi na yung papa mo. Dili Siyempre, separate na gud sila na overdose pod. Then happy ra pud ko nga naa siya lalabs didto kay butan pud yang lalabs ba. Kay paundangon na bitaw siya trabaho. Kay lagi Para magpundo na siya sa balay. para magpundo na lang siya sa balay. Nya si mama dili lagi siya kay dili siya gusto nga mosalig anang mga laing Tapos tao. yung papa mo may ibang asawa na din dito. Naa na pod. Pero okay kayo, good terms kayo doon sa niya, bagong asawa niya. So bagong asawa. Pero yung mama mo, sinultian mo na ako nang bahala sa imo kapag uuli ka dito. Nagsabi ka or hindi na. Inana pero pagkakuan wala pa mo koy trabaho nga kanang stable nga trabaho jud ba. Pero nahimutang naman kasi siya doon kasi may bana naman siya. Then nagkuan pa siya nagtukod pa sila balay didto. Di ba? Doon na talaga yun siya magpupuyo. So ikaw na lang yung umapas kung namimingaw ka na sa mama mo. Panalagsar bi kami makita ni mama. Siya ro ka sa una high school ko muuli ra siya murag ning abroad ang na-overdose. Usahay 2 years muuli isa sa isa ka bulan. Dili pa gyud maabtag straight gyud isa ka bulan ba nga muuli siya nga mag-uban mi duha ra ka semana inana. Ganyan man yan. Nagdadali din kasi yan kasi may mga obligasyon man siya doon. Mo gani overdose po to siya. Tapos ngayon, ang plano mo, adto ka na lang doon or lalaag lang ba ganyan? Laag-laag. Pero nung kapag gumraduate ka, umuuli siya. Siyempre yung mga special day ng mga... Katong ning graduate ko og college na. Umuuli siya. Huminga ka talaga. Kasi namimingaw ka na Nya gi-surprise pag jud ko nila ato no overdose po to sila kay abin na kog ako mo mutagbo niya anang sa terminal. Sus dili man day siya man day ning adto sa kuha. Sobrang Dapat hilak surprise mo. na ako. Kakuan jud kay ko nga grabe jud kayo si mama gitagaan jud mi niya og time ba. Si No? mama man jud Ang nindo talaga ng kinabuhi kasi kasagara talaga sa mga nag-success, no? Kagaya mo. Yun talaga yung mga yung mga broken family, yung ganyan, yung nag-agi talaga sa tumang kalisod. Kasi naniningkamo talaga tayo na, hindi na habang buhay, ganito lang ako, dapat naniningkamo talaga ako na umangat. Kaya ngayon, Roslyn, tungod lang talaga sa overdose. Bigla na siyang yumaman. Di ba yumaman ka na ngayon? Dili pa kayo. Di ba kayo? Wow! Dili. Wala kay Marta. Lato na gina sa Roslyn. Dili mayaman na overdose. Dili pa kayo. Dili jud. Kay og mayaman na bitaw sus undang na akong mamang trabaho magpabalay nana. Kay dili lalim magkuan maglisod-lisod kay i-down mangani ta no. Naman dyan ang taong mo daw na importante kung paano natin sila i-handle. Mag-down sila, ginuukod. Dapat magpataas ta. Mo gani ko sukay mang down niya ang mga naong down pug kaayo. Lami tapakan murag na overdose. O kasagara sa mga mang down kato ng mga nasusuya ba? Inato. Na una-una nila nga kasi nang da-down sila, nasusuya sila kasi hindi nila in-expect na kaya pala nating himuin yung mga bagay na 'di ba sabi nila sa una, hindi yan lampos tapos bigla tayong lumampos. Kaya diyan nakikreate yung suya nila. Mo gani nako chika ana pareto sa akong basta ang wala ko kasulay nga gi-istoryahan kog mga inana sa akong mga silingan. Ang kasagara gyud sa akong mga kadugo gyud. Ginoo ko itong mga kadugo talaga ang nag-uunang nangguguba sa atin. Na. Kayo na. Lami kay pangwalupalupon. Kay sa una kanang bitang nong jud ka. Una magkahuman ka ni si Inday nga. Laagan man kay ni.
ko na overdose. Wala ra puto na ako kay nako basta na ako sa mga college ato second year. Laagan jud pud noon kay ko sa una samot Uy. high school ko Uy, laagan hindi kay ko. tanang laagan, hindi lumalampos no. Meron ding hindi lumalaag pero ayun, bumuto ang tiyan. Mao gyud bitaw no. Nana mo to gikaminusan man lang taman ba dili. Alam mo Roslyn, nakakatabang man din yung mga taong nagkakamino sa atin. Tungod sa kanila taga mas lalo tayong naniningkamo. Mo nang ganahan taman ni kamo. Mas nindot talaga na, sige, kaminusi ko ninyo, di ba? Pero kuan buang- Nasa-challenge tayo ba? Pero kuan kanang nindot jud maning kamot ka nga kanang dili na lang ka magmay nila ba kanang ikaw na lang like kanang buhato na ko ni para sa akong kagalingon Kagalingon. dili para ipakita sa inyo ha nga inana mali So wala ka mo. talagang huna-huna na humanda kayo. Wala. Eh, pwede ram na sila walupon nga nung magpatagad pamantag mo success ta. No? Walupon Pwede diretso. sila. Walupon diretso. Nya, nakita po dito na ko ubuang. Ato nga time, giiglan ko niya. Pahulay sa juga dalag mga pila ka minuto ha. Sige, Di mo siya maundang uyaw-uyaw. May individual ta ano ko. Exit sa Ako labi. di ano, wala ko kabalo mag. Naloy ko ni Elba. Nagsige na kada na si Elba. Mag-ana na lang ko. Labi mo true na ba? Pag andam dira lang kay mora magyap same question man ta. Mura sige. man exam. Sige, ipalayo na to ha. I'll give you 1 minute. Iya kong gidown ato nga time tapos naapa jud akong mama ato. Hala. Then nakuan kay ko sa akong mama ba kay akong mama moingon ra man Sa bahala ganaya. sila og kanang maglaag-laag sila dira basta kay muhuman sila kay mugasto mo ko sa ilaha buhaton ako akong obligasyon sa ilaha depende na nila og kuan Unsaon ana ba nila? dili pa rin na si mama sa uban bitaw nga na ayog Bunalan eskwela na jud ka, kakalas-kalas lang napakita ang storya, oh ana. nana si mama buhaton ako akong obligasyon nimo ikaw na buhat ikaw sa na imuha bahala, bahala pag makahuman ka or dili basta kay Sala na ako nimo. oh sala Di ba na tinuod nimo man yan, ganyan man talaga. then mo to Hindi kayo pagkapila pinipressure ba? oh nana munang ganahan ko ni mama di ko ganang ilba then Hindi siya maundang. Sige, di go. dayon ato nga time imagine ha sila mang down pero sila mo'y gipa-down jud ayo sa Ginoo kay pagkapila ato ka bulan bitaw buang kanang grabe kayo ang nahitabo sa ilahang kinabuhi Ano nahitabo? secret Ay, anak na kayo. dili siya Sismisaw na to. wala we Hindi ka truma na nimo lang inan naunsa na udos pagkabot So proceed na tayo kay Elba. sige ikaw Ay, Elba. Yeah, sino ang batang Elba? No? Sino si Elba? Koan, lisod jud pud mi. Since gyud kanang gagmay pa mi hangtod nagdagko jud mi sa kalisod. Karon ra mi naka-feel og kanang medyo hayahay gamay. Hayahay. So, nahayahay na. Kay ako ang papa ug akong mama parehas lang duha mag-uuma bitaw. Kadot lang. Sama ka na Kuya Roslyn B. ganito kay gilom ko ako wala akong pagkaon. Dayon akong mama ug papa kay parehas sila nga mo trabaho og basakan bitaw mo ilang panginabuhi. Akong mama kay before mangibutay siya gikan mi elementary hangtod nag-college mangibot siya. Dayon karon ra siya naunda nga nahuman ako eskwela tapos nanapod mi ginagmay nga kita sa kuan. Facebook. Then akong papa kay same kanang nag-maintain lang mi og basakan Di nadawaton, Marisi. mo among gikuan sa amo ang Ay, na-maintain. na-maintain murag mo among gikuan sa konsumo Bale yung mama namo. at papa mo nagtinabangay talaga doon sa basakan. Akong Tapos papa ikaw, mutabang sad mi basta wala mi klase o ting trabaho sa basakan mutabang mi sa amo ang mama or papa nga hangtod gyud nga nag-college mi wala gyud mi ka try og kanang kuan ay hayahay. karon ra nga Kasi wala humana kog naka-try og. kanang naagyud mi kanang maka-experience gyud mi og Kalisod. ay wala asa lisod jud kaayo dayon karon ako nang gipaundang si mama og kanang pangibot kay Gipaani na nimo. wala. Gipaani na nako. Well, gipaundan mo pangibot. Gipaundang nako kay kanang nana wala namang guy ga eskwela. Dayon wala na may eskwela Wala na. nakaginhawa na talaga gamay. Then- Pero may maintain pa din. Akong papa na paghapon. Mo among gikuan sa among konsumo din. Kaning amo ang gikuan og kanang panggasto karon kay amo ang sweldo nga kuan Bali hindi na kayo ginagmay. nangangayo doon. Mas kayo pa yung humahatag. Oo, ana. Dayon kami manggod pud kay nagpa-eskwela sa amo kay sa amo ra gid bitong mama ug papa good mi ka experience nga kanang tabang-tabangan sa mga kuan kay pero makasabot ra pud mi kay ang amo ang kaliwat side by side kay mga lisod pud ba ana bitaw. Dayon si Elva karon mura na siya may nahimong breadwinner sa iyang family kay Wow! akong ate man unta
kadato, pero Nalabuan mo naman ang kanyang kadato. wala. Namatay akong ate. Ala, oo. Ala, sorry. Na, Oo, nakitaan ko pala yun. No, sorry. pasensya na, basta akong ate, bitaw kayo. Emotional jud kay ta kay syempre, no? Ato bi ang igsuon. Akong ate mo gud So napasa sa iyo yung ano? then siya nagpa-eskwela na ako, fourth year college. Tapos, nagkasakit mo gud siya ning uli siya sa balay, kag Manila. Then atong September 2025, namatay mo gud siya din. Nakuan kay ko ba kay atong napa siya sa balay, buhi pa siya, nagsige siya ingon nga, padayon ang mong pag-vlog, then supported kay siya sa mong pag-vlog, then katong pagkakuan na kay, imbis nakasweldo na ako, nakasweldo na mi, first sweldo jud, wala jud siya kaapas like, kanang wala man lang ko nakabawi Kabalos. niya ba, wala ko kabalos, bitaw, inana din. Wala niya na-experience nga among na-experience karon ni mama or akong family nga kanang makakaon mi og kanang mga lamay nga pagkaon ng inana bitaw. Yan yung pinakasakit no, nung hindi ka nakakabalos bito sa mga gusto mong balusan. Gani. No, yung kanang gusto mo ipa-experience sa kanya yung mga ano ba, mga gusto mo. Okay, pareha man gud min duha kato ko ate kog gihansad kay to siya mang mo trabaho to og kanang mga basakan, basta as long as nga naay sapit Sapit. tanana. Then kuan kay ko karon nga maguna-una ba kay imbis kanang di po mingon nga hayahay kayo karon pero i-compare na ko Nalahi na dyan, ang na dyan, life kausaban na. karon og atong nag-college mi, nag-high school, nag-elementary. Lahi ra jud kaayo, as in lisod jud kaayo. Makuan lang kay ko kay wala jud Ay, siya gusto ka. mo ba na kasama din siya ano sa unta pag-anak ba mo? nga imbis kanang Gusto mo alsahin na tanan ba? Ay, uban na tanan. Pero siya, hindi naman siya makakauban. bahala na gud unta og kanang di siya mo trabaho basta kay naara siya sa balay din mag-uban mi nana bitaw. Karon wala na nagpadayon na lang jud gihapon ko kuan si mama na lang akong Pero akong ikaw, papa. ngayon, may mga igsuon ka pa nag-eskwela ng... Wala na, tulo graduate rami. na tanan? Akong manghod kay wala mo gud siya ning tiwas og eskwela. Lalaki? Ang lalaki. Mm. Mura pod siya wala nakahuman na mo tulo. Ang una-una mo biya, imbis yun na lang sana yung sandalan Mo ko ba? gani Nawala pa. nawala pa jud. Open ka masyado doon? Like, nahihita mo Okay, sinusuot duara mo? man may bae niya inana ba. Sa kanya mo na-feel yung ano, yung support talaga. Okay. Sa nakita gid nako atong pag fourth year college na ako kay dagko biya kay na expenses. Mm. Silang mama kay wala kay sapi ba mo So, siya nga ang siya naging gid kamo. ako ang pirmi Sayang masampit lang, no, na- din. Sayang lang gid Hindi mo kay maibalik sa kanya ba? Hindi mo mo gani masuklian kay yung wala man gid pagkabuutan siya niya sa iyo. kaapas. Ba siya Pero kaapas. at least, di ba, kung saan man siya ngayon, nalilipay Lagi. talaga siya naglalantaw na nandito na kayo, Gani. nasa tuktok na kayo ng ano. Malingaw di kay ba? Kuhi siya inig mag-video na mi. Supportive kay siya gyud. Number Siya one, siya permiro. mo-share. Mo share gyud as in. Oy. Mapay pala yung pag-post na mo ni Roslyn. Basig nagdala tog cellphone dito ron, Char. Kasi matingala taon niya, nang share na po siya. Kasi siya nagpadagan sa kuan ba. Char lang po. Nang karon nagpadayon lang gid gihapon min si mama na lang sa akong papa sa akong manghod. Lahi po ka. Kasi ma-insert O siya, gani no? mo insert jud. Ako. So Motay forever gamay. naman talaga kayo na mag-uuban, hantod-hantod sa iyong kinabuhi. Di ba? La. Lawa. Sakto po ko depende ra gyud. Depende ra gyud buang-buang oy kay wala man gud mi kabalo ba sa ugma. Oh. Anong mahita mo ugma, sunod adlaw. So si Batang Elva ngayon, strong, ganyan na. Like, Ana na gyud. gagawin ko na ang tanan para sa aking pamilya. Yes. Hindi na ako susugot na may mawawala sa aking pamilya na hindi nakakatilaw ng hayahay sa kinabuhi. Ganyan ka na ngayon. Yes. Pareho talaga tayo. No? Kung tayo talaga yung mga nakakaranas ng kalisod, Lagi. kinahanglan talaga na, ang pangandoy natin ba, masusulit talaga, dapat ako yung magpapahawas sa aking pamilya sa Mogan. kalisod. Ako yung pag-asa ng pamilya namin. No, di ba? Ganyan din kayo maguna-huna na ako yung pag-asa ng pamilya. Mo jud. Alright, kanus nagsugod or kanus nagsusugod si Roslyn at Elva sa social media, no? Kuan, tungod na sa ASR. Kato bitong scam. Na scamming. Naskam ang good me sa online. Kanang mga financial ganyan-ganyan. Kanang magbuhat ra daw kag task na ara kay install nana nagkakwarta mo auto siya ASR. Dayon ang akong savings ato kay ako hilig medyo ko mag savings. Akong Gi-withdraw. gi-withdraw kay ibutang dito sa Hala, nagsik ang laway. isusulod Grabe. mo, i-invest mo. Invest ako.
gipa-open ako siya og account gyapon ato tapos ako manghod gi-apil pag Hala, naaamong pa ang mga tanan. Tapos pero ako ano tong Mga ilang amount yung nasusulod doon? ang nawala jud ako kay 6K kay wala pag kuan ato din Oo, tigom na to nadako- nako. Napakadako na yan kung estudyante ka. Uy, Then Ginoo ko. nya wala kabalo si mama nga nakoy nato nga kwarta. Mm. Then sus ka imbis withdraw na namo na overdose naman nawala naman ang tanan. Na stress ko buang siya pod di katulog din ako samot ako di ko katulog kay ako wa jud ko na withdraw as in siya na siya na withdraw pero gamay ra pero ang puhunan ni ato ako Ay, pero mawi-withdraw sana yun. Ma-withdraw Naabtan lang ka. talaga kayo na nag-close na sila. naabtan sa Galing, kuan. nasasakpan na, ganyan. Sakit ya kung dughan ko di ko katulog din mura kog naanad ba kay everyday mangguto siya kanay Mailan po di ka, nga marok naman kay Kagnaw. ko Ginoo kanay lagi pong nakakita punta sa itong mga barkada nga hala naka-withdraw man sila Taingan nyo dayong ka. for dago po din si Roslyn sa kabalo gutta nga di jud ni modugay kay kwarta jud to sa ko Ginoo pagka human ato di na ko katulog na stress na ko din ko nga oy nagmata na ko mura kog mingawon ba kay everyday man to siya buhaton then mo to anak ko nga mag-vlog ko mag-vlog ayun na. ko kay para everyday ko na ay buhaton sa cellphone unya ako cellphone hang pag to naamang koy kanang ang akong amiga si Aimee Si Aimee. Aimee Aquino na overdose pod to na maylo na siya nako og 5K sa una Adaghanan mo kwarta, uy. kani naging manghut-hut ba Ang Oo, hut-hut. ma baryo nun diri ma kuan ana Sige na, si Aimee. ay si Aimee Oh. Dahil pagkakanaton, ning bayad man si Aimee ato, pagkaugma ato, Ala, ning bayad ning si bayad Aimee. man siya. Nya, sakto po, ang ako ang classmate, napoy baligya nga mga iPhone, mga inana niya, barato ra ba? Gipalit na ko dito, then nag-start na din ko, o kanang akong content ato sa una, luto-luto pa. Luto-luto. Kato, dito na din ko, din, That was 2025 lang, no? Mga January. January 2025. Ay, di ay. 2026 taron. Oo. 2025. Pagsugod jud January gyud to din. Pag abot sa cellphone, nag-video na ko ato. So syempre nagluto-luto ka hindi pa masyadong malaghan ang Dili views, pa, dili pa. napagamay pa. Pero daghan kay mag-message ako, mo nang ganahan po kung kuan. Kadaghan Oh, ipadayon na ila kay kay kuan. encourage ba? Kanang kuan. Yan man din hitabo sa atin. Kapag may encourage magaganahan tayo magama, ugma uno namang himuin ko. Dayon, Kani si Ilba sa una pa ni second year college pa mi magsigi na ni siya suon-suon sa kuha. Imagine na buang. Nagpalit ko lakan siya, ning palit po siya. Gibuak na ko kung lakan siya, gibuak na. Nag-open ko og bank account, nag-open po siya bank account sa First Valley. Sa First Valley Bank. Nakakuan man ko nga dili man day ma-withdraw dahil ang kuan. Nag-close ko og bank account. nag-close po siya. Nag-close po siya. Ani nakabahog tiil niya. Nag-open ko si Buana, nag-open po siya. Uy, Ginoo Ang ko. Dayon pag vlog na ko, pagka-monetize nag-vlog na ko ato, po siya. naka-monetize na ko ato, makita niya buwang abinyag dako kayo ng $0.01 ba? Abinyag dako kay na may mo kwan basta maabot og 1K, nanay 1 ana. Ana siya mag-vlog po ko. Nya introvert kayo. Dahil pagka kwan kanang ulawon kay sa tanan ang kwan. Hindi talaga siya nagpapalupig sa iyo. Dahil ang profile ana sa una lock pag yun, dili nakalak. dili na public, dili kada siya public sa iyang kinabuhi. So nag-post siya dito, nakalak yung profile. Dili, yan ang gikuan. I-open na po niya usab na overdose. At ang halak ko. Then mo to nga daghan mo gud mo mga classmate nga. Unsa man pud mo i-content pool? Ana man mo mga classmate nga. Si Roslyn ang i-content nimo ana. Mo to unan niyang gi-video baboy. Dili man to ako, pero una to niyang gi-content. Then ako na dayon gipapili ko niya to mang inasalba or manghugas kato dayon. Pagka katunag yun yung boom na mo katong nagtuon ko. Oh, yun yung nakikita. dili man to scripted. Akala ko pa talaga taga-tanggob kayo. Hindi yun scripted. Dili. Nagtuon jud ko ato din Kay mo to kay Macboard. pagka og Macboard mo nya napo wa ba niya putay ang atong utong ano ba ya 5 MB. Then Grabe ka nagsige ko pa. to bintaha man ni siya kay og mubasa siya makuha din niya mapotocopy din siya utok. O, photocopy na yun. Mo action pa magkanang kwan technical na kautin sige kog basa na sige basa ang amo sige nag-video man hinon mo tong suko kay ko mo to ning viral na to. Yun yung viral number 1 unang video. number 1. Tapos ang napakaindot pa nung sunod-sunod na nag-viral yung mga videos ninyo. yes. So, Elb, si Roslyn sa vlog at saka sa personal, yan talaga yung ugali niya. Palaging nasusoko. Parehara gyud. Grabe po ka ba? Lahi masuko siya sa personal mo. Ora gyud gihapon na baon kayo. Talaga. So, bali yung mga hinihimo nyo dyan sa kano, yan yung reality talaga sa relasyon ninyo. Yung palagi kayo Pero nagbubugno. dili pud tanan nga inana. May Pero ibang kanang dawi content lang siya talaga. masuko
Maparehas yun talaga yun. Musiga ang Kaping-kapi, mata, oo, dayon. Ikaw daw ko kasuko nga. Ikaw ko. Sama din lang. Bedos kasi bermusika jud. Ikaw kung masok ko magpiyo. Magpiyo. Sa mukha! Ayo, uy. Grabe yung utok ni Ilba. Bakit yung utok ni Ilba? Munang nainani may tungod po sa iyang kalutang. Di ba? Yung ano nyo, pagkalutang niya at yung pagkasabaan mo, nag-ano siya ba? Combination of the Philippines. Ang ganda ng di ba? Napakanindot ng combination ng ano nyo, mga batasan kay dahil talaga dyan, kung hindi dahil dyan, hindi kayo sisikat. Siya Diba? po taas kay siya og pasensya. Then ako, shirt lang. O, Kay diba? putot man ko gamay. Yan talaga yung magkakasinabot, yung bet na bet ng Pero, bayan. dili siya ma-pride. Ako mo'y ma-pride. Dapat magkaiba Balikan talaga yung na. ano ninyo. Magkaiba yung mga ugali ninyo para masasabta namin. Kaya kung pareho kayo introvert, isig tulog lang kayo doon. Wala Lagi ay kayong tinuod himuin. O diba, sa sabaan, ikaw yung hilumon. Mugani. So ikaw yung gagamitin mo yung pagkasabaan niya para sa sikat. Motong dito gid gasugod ang Rosel vlog katong nga video then Sino mas malaking followers sa inyong dalawa ngayon? sa ako ang account katong Kasi Rosel doon vlog. doon yung video Oh, nag-trending. basta mo ang duha. Kanang sa mo ko na ko siya dito na mai-post. Then ang sa iyahang account kay kana lang Iyahan na, mga kanang personal nga voiceover. vlog or kanang oy nana niya mga voiceover niya nga vlog. Saan nagsugod yung story ng love life ninyong duha? Pila ka ba? First year college mi online man kay COVID time man to. Wala mi kabalo nga classmate dai mi pareha mi section ba pero pareha mi og kanang kurso ba. Mo gani. Then wala mi kabalo nga pareha mi og section bitana. Batch mi ana. Moto sabay-sabay ay sabay-sabay basta. Ako na lang bita. Sige ikaw na. De una ana. Adlok sa masayo. Go. Iyahang igagaw barkada nako si Monique. Oo. Dayon ato nga time kay syempre online pa pwede rabyaan ang cellphone. Naglaag-laag sila. Then mo to gikuyog siya ni Monique then nakita na ko siya ato pero nagkita mi sa personal wala ko kabalo nga classmate mi. Si Monique gayon nako nga classmate bando mo ba ako ha? Di man mi classmate. Mo to gilantaw na ko sa mong GC. Wala classmate jud mi. Then wala pa mi ato kay kuan pa man mi ato na apan mi mga iya-iyang kafling no ato nga time on apa mi pagka kuan ana nagkuyog-kuyog na tapos syempre kuyog man siya sa amo mga tumbang lats mga tumboy ba Tumbang. tumbang lats Uy, tawag Ngayon ko pa nadudunggan yan. Tumbang lats. Bakit nagiging tumbang lats? mga tumboy nga Hilig og lalats? Nagets na ako. Wala tumbang lats. Right. nag-ubad-ubad na mi anak niya din wala ra jud mi ato wala ra jud dayon kadugayan anak kay nagchat-chat mi ato gi-comfort ko niya delikado na basta Ay, gi-comfort ka niya. gi-comfort ko niya kay ato nga Siya time yung nag-first move. I-comfort man pugo nimo. ay kitang doon na kinumfort tayo di ay Nag-commute tayo. then pagka human ato kay siya ni-share po siya sa iya ngayon ana nga kanang nagkuan do sa wala na doon sila klaro sa iyang kuan then ako pod Nag-share po ka nga, wala na po. no kasi mangay pa ko niyag advice kanang hoy si kuan ba nani iya kong gi kuan nana pa kuan pa ko niya So wala pa pero- to'y malisyag yun. wala pa to Wala. then iya kong advicean nga nya sakit pa jud kay ang advice kana bitong advice nga dili bitaw nimo gusto madungog ano siya nga Yan yung tinuod na advice. ana ko nga unsa di meaning ani di ay nga kanang muchat pa siya nako mura siya pa siya mag-care nako pero nana siya uyab nana mana man siya nga wala na jud na ano pang inanaon ka pag advice ang gusto mo Basig na to ituyo- madungog Basig tinuyo niya yun. Wala na Wala jud na po, para. boy. kay iya ding i-grab ang opportunity Pilingon ka. well Now I know. Na-realize na. Okay. Di ba? Wala na na. technique, ha? Mo na yung mga technique. Grabe, wala. Dayon. Moto nga, explain ko niya, wala na jud na pag move on na lagi ana. Nya, isud biya kay move on ba ya o ginana din. Moto nagchat-chat naming duha din siya. Then kana bitang moingon nga, huy pagkaon na dira oy, ay ayun na pagkaon oy kay mapas mo ka. Ana, kanang nanay-nana ba nga mga kwan, murag dili kuno ka mag-care niya. Oo, kabaliktaran. Naka-experience ka na no. Dapat lang. Ay, Go! Dayon! Pagkahuman ato, nagchat-chat na mi ato dayon. Katong didto sa plaza. Sa Wala plaza. man jud kuan, nag-vape man siya. Kanang nai-vape amo ang barkada. Ning try siya nya uso bitaw kay nakatong vape bitaw nga sigopon Then, pasuhan din kisan ang katong iyang barkada. Ito ni viral man na sa una gud na kan. Pilingon.
Dayon. Ano, ina kayong lalab. Uy, mo, biya ito'y tinuod. Lalab. Oh, then, yan to. Yan, mo to nag-try siya din. Yung giana din. Yan kong gikisan. Alam mo, I feel the moment. Uy, mataka-taka na pala kayo. Pero that time, hindi pa kayo mag-jowa. Hala pa, barkada pa kayo. So doon nagsisimula yung Ah, yung feelings mo sa kanya. Hindi ka wala ka to, nakakatuwa. natingala ko. Nainan, tsuka niya. Ay, mo to. Bang, kay nalainan man ko buang. Nang hulang po kog vape. Ning balos ko. Ala! Ning balos ang amaw. Kiss din ka. O, di ano. Wala na rin to. Then pagka pila ka kuan nga nagsige mi communicate kay everyday naman gid mi mag-chat. Natingala ko ngano everyday naman mi mag-chat ani nga. Gani, wala Ano, yun. wala Wala yun mag-chat plano. ani ana bitaw. Oh, wala mi ga plano. Tino the more you hate, the more you love, the more inana. So everyday na kayo nag-chat. Oh. Tayon. Kinuok ko kalami. Pagkakuan, manglaag mi natingala ko touchy na kasi sa ko. Nagpapahiwatig na. Yung first move yung amaw. Ay, bitaw na labi ko. Uy, naku, hindi mo na. Okay, i-review ba bitaw sa langit ang CCTV bitaw. Napalay CCTV. Then uto nga pagkapila ka kunya, ato nga time nga murag na may something kay wala pa jud ko ka move on pud sa ako ang isa ka kuan. Pero same ming duha. Ay, pareha pa mo. Wala ka move on. As in love. Ako Pero nakikita niyo sa matag usa na napakalami Kana niyo bang paubanin. dili Oo. bitaw. Kung kayo yung mag-uuban, parang hindi nyo na mahuna-hunaan yung mga ex Oh, niyo. inana. Murag ginamitay lang ba? Ginamitay kayong dalawa. Murag mga bulkasil panakip-bulkas sa ritane di. Tapos, Tapos natoy one time nga ning laag ko sa ilaha. Sus didto man jud ko na kuan niya buang kay gilibrim ko niya siomay. Agoy. Gibuak niya yang katualakan siya nga kana sa pulbos bitaw. Gibuak niya kay gilibre. Biya gilibre biya ko mag siomay ako wala. Nindot ni siya kay mulibre. Kay kasagara biya sa mga tumbang lots no kay tumbang lots. Kayo yung pinapalit ko rin. ako dili ko inana. Uy, ug di ka mohatag na kog load, dili ka panguyaban. Uy, na-overdose ka. Ug di ka mo gasto na ko yahay kay ka. Wow! magkatumbo. Nagpapagastos siya. Dili ko gusto anang inana. Murag i-reverse na to ba? Mo to ni libre siya sumay nako. Dahil sige pa jud kunyag laagon didto. Di adto na ako kanina ana jud ni siya kuan sa kuha. Pero wala pa jud ko nang uyab niya nga kuan kay gusto lagi ko nga ug magkami kana bitang okay na jud bitaw ko. Kay para dili na po di po siya luoy no kay bati pud biya kay nang himuon Ang pareho kayong ano na ba? Oh, nya pareho man mi ato din. Mo to pagka Super second moved year na on. mo. Oh, yes. Pagka second year na mo nagkuan mi pareha mi boarding house. Di adto na maghatod og sudan, magluto. So, sino ang nanguyab? Ako. Siya. Anong hinimo mo? Palit ko cake. Dili ato. Gigi mo sabi ba mi yes baya ka. Ato nga tay nagpahilot ko. Anak ko si Lablab. Okay, murag atimanon bitaw kaniya. Pero sa una mahubog ko. Atimanon ko niya. Doon mo talaga yung nararamdaman. Hala, Oh, patay. te ako lo, ko ano jud kay lalo. Uy, then syempre, di po ko gusto nga mailog po siya sa lain. Basin pa lang magdugay-dugay tag panguyab ani kay igno na din tapuhon nga dugay manggugay ka ng uyab. Oh, may nang la karon. Naniguro dayon ka. Naniguro ko. Kaya naanay mo uban mo pahilot. Oh, katugip ubang ko pahilot ako kani. Dut ni siya i-wife. Ginaa ka. Tapos pagpanguyab mo, nagdala ka na ng cake. Dito mi sa maigis anak ko nga pagpalit dito basta na kay gipalit ato lang. Ay nagpatubil ka. Ay dili. Naghulat man ko sa maigis, nag-order ko. Oo, nag-order siya sa maigis. Tapos ako ning adto ko kuan palit ko cake ug nipalit ko pizza. And that Kay ganun was, siya. anong ano yan? 2023 o 2023 2023. Then pagkakuan dala ko og kanang cake gitaguan pa nako dito sa kilid kay naam siya dito sa counter. Then pag kuan na niya pag wala na siya kabantay giplaster na ako dito sa kuan kay hilig-hilig mo kay kog So wala kang video nun? na ako'y video ato Wala na mute na-upload. siya ay. Pero nasa music Facebook ba? Oh, pa. naa sa Facebook. Then, moto ka ng, wa pa mi nag-vlog ato, hala pa kay itong camera. Dayon, pero at least na, makakuha mo ang moment ba. Then, moto ka ng, pagbalik niya, nanay cake, then, gibasan niya nga, then, ay siya, ano na siya buwang, Oo, ikayo. what is the reaction niya? Ay, moto niya, moto nag-official ni na dayon may kuan. Ay, kuan sa tulad? 2023, January 24. January 24. January 24, mali ato man, kuan. Uy, Ala. ano na? Apak hapon. January 24 na ko. Doon kayo, first talaga nyo, nag-uyab kayo. Kato. Then, hindi man talaga natin malilikayan yan na habang nag-uuyab kayo, mag-aaway-away, nagbubulag-bulag. So, nahihitabo na sa inyo, nagbubulag, tapos Away nagbalik. lang.
Hina hitabo sa tuay ko bitaw di ka ka-recall nun. Overdose ka ako recall. nun. Oh. Night time nga. Uy, wala din sekreto Mo matabunan. Kana ay dili show man nila. Oh, talk show. Kuan ka nang usahay na ami ka nang magbulag ta oy. Inana. Pero kanang nindot kayo kay wala bitaw may ka-experience o kanang inana nga bulag nga maabot og 1 month. Mga inagkagabi ana mo tawag siya sa mag-video call me kay mauli din siya Okay sa ila. na mo, okay na. Ano ko, hi babe. Mana din siya. Sa padre mo na ba akong bulagan? Mato, okay na din Love. Okay na din may. Wala mi away nga maabtan mi og Oh, di ba? 2 days. 2025. So 3 years na 3 kayo. years. Yes. Hala, Ginoo. Siya mo'y first na ko nga nauyab nga Long nagdugay term. nga wala mi bulag. Kasagara sa akong nga nauyab 1 month lang gid nagbulag na tapos balik na. Kasi Then wala po. kasi sa kasabaan mo nakakasabot man siya. Yang pagkasabaan mo diyan siya nalilipay, di ba? Nalilipay ka sa kanyang pagkasabaan. Pero usahay sa iyang kasabang Mapupungos dili. ka na. Oy, oh. Magdalagot ka na. Pero hindi to the point na Dili. biyaan ako ni gisapot naman ko ani. Dili po doy. Sa mong mga batasan mga Malingaw magugko niya. Kanang Siya yung hahanap-hanapin mo. bisag kon ra yung mga joke Hello, nito kay magkatawa man gudayon ko niya. Ambot na niya. Oh, magkatawa rin ka. Bali, mali. siya na yung kalibutan mo. Ginawa mo na siyang mundo. Di wala mundo kahail basta puro krataan eh. Mukatawa ra ba dahil siya oh? Dili po doy. No? So sa tingin mo, siya na talaga forever. Unta. Dili mo ko gusto nga maingon nga. Ikaw Diba? jud ikaw. Dali ba? Yung batasan niya, yung Ay. Okay. siya na talaga yung gusto mo sana habang buhay. Yes. Kay kuan siya Sana, kanang no? Sana. Kay kuan gud iyang pasensya, taas jud kayo. Kay ingon ko, grabe jud ni si Ilba makuan o kanang og pasensya ba? Until now, El, yung pasensya mo napakataas pa. Ambot lang. Parang, Si amot na eh. Basin mo kalit ra ni og kagamay kay Oy, love, usahay love, malab oy, love, naman. ayaw, love. Pero ang nakarindot man good bang kay sa mong 3 years ba walay cheating issue bitaw like Wala na sakpan.